Wala na joy makakwestiyon sa hingpit nga pag-abli sa turismo dinhi sa Sugbo ug modawat og mga turista gikan sa laing probinsya. Bago lang nga nahukman sa IATF nga dili na kinahanglan og mandatory testing og quarantine ang mga mobiyahe ug dili na usab sila pangayuan og travel authority. Sa ilang resolusyon number 101 nga giluwatan ni adtong Pebrero 26, Biyernes, gimando kini sa IATF aron uniporme ang polisiya sa tanan local government units, samtang ang mga authorized persons outside residence kun apor sa mga national government agencies ilalang dalhon ang travel order, ID ug travel itinerary aron makasulod sa laing probinsya. Apan ang tanan nga mobiyahe kinahanglan paghapon mo paubos og symptom checking sa ilang paggikan ug sa pag-abot sa ilang destinasyon. Dinhi sa Sugbo, una nang miluwat sa maong kamanduan si Gobernador Gwen Garcia base sa mga nauna pa nga IATF guidelines. Dihang iyang gihukman nga ablihan na ang Sugbo alang sa mga turista gikan sa laing probinsya. Karong bag-o ang turismo sa lungsod sa San Remigio, Bugo ug Medellin ang gibuksan na usab sa Provincial Tourism Task Force kaniadtong Miyerkules, Pebrero 24. Kahibaw ba mo nga ang lungsod sa San Remigio maoy adunay kinatasan nga lapyahan dinhi sa isla sa Sugbo? Makakita usab kamo didto og perfect na sunset view. Usa ka malabulawan nga kalangitan ang misugat sa Provincial Tourism Task Force ug sa mga tourism stakeholders didto sa maong dapit atol sa ilang tigom. Dito gibarugan gayud ni Gobernador Gwen Garcia ang iyang desisyon nga magpadayon ang probinsya sa Sugbo sa pagpabangon sa ekonomiya niini, pinaagi sa pagdawat og mga turista gikan sa laing probinsya. Iya usab gihatagan og gimbug aton ang pagtuman sa minimum health protocols aron malikayan ang pagkatap dili lang ang sakit nga COVID-19 apan apil na usab ang laing sakit. Kita pa'y labing una nga probinsya nga nitugot mudawat og mga turista gikan sa ubang mga probinsya nga di kinahanglan magpa-RT-PCR. Kita pa. And it's a big thing. Nagalantaw o nagapasalamat tingali gayud kita kang Governor Gwen kay mubalik na ang kalagsik sa atong mga negosyo o mga establishmento. Garcia nagkanayon nga bisan pa man daghan ang musaway sa iyang gihimo nga mga desisyon apan iya gayud barugan ang Sugbo ug ang Sugboanon. And so we declare enough of this fear pandemic, enough of this economic misery. Stand up, Cebu. We will move on and move forward. Karon nga sayo na lang alang sa mga turista o gani sa mga Sugboanon ang pagbiyahe sa lalawigan nang hinaot ang gobernador ug ang mga opisyales sa task force nga mobalik na ang kalagsik sa turismo ug ang ekonomiya dinhi sa Sugbo. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.